Historyang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya, ug sa narrator ani nga channel nga si Sir K. Nagkainteresado ko sa pagpadala sa inyoha og storya, sukad nabatian ako ang istorya kabahin atong burger store nga gi-feature diri sa inyohang channel. Ako di si Alice mga kaistorya, ug dili lang kayo na ko i-detalye ang ako ang pagkatao kay gusto pud ko nga na ako'y seguridad sa ako ang kagalingon. Kasi natian kini nako nga sa akong tan-aw, nakita na nako ang mahitabo. Katingalahan lang, nga sukad nako makita ang mga mahitabo, pila ka bulan, simana o maski adlaw, matinuod yun kini. Nayusahay nga sa likwaot ang ubang panghitabo, o simang sa ako ang mga nakita. Pero ang ending, mao gyud ang mahitabo ug ang mapaingnan. Nagkataon lang ba gyud ka kini ang tanan? Naabak ako'y kakayahan nga makita kung unsa ang naa sa umaabot. Panghitabo kini nga didto nahitabo tanan sa usa ka milk tea house nga ako ang natrabahuan. Ug para inyong masabtan ang tanan, diri nako sugdan ang akong istorya. Kasagsagan to sa pagsikat sa nagkalain-lain nga mga milk tea house atong panahona. Misulbot lang kini og kalit nga mga negosyo, kay abot kayar kini sa bulsa ug in demand pod sa mga hilig og refreshment og pampabugnaw. Aning panahon na, mao pay pag 18 anyos nako, ug kasamtangan pod ko nga nangita og part-time job, kay gusto nako ipangpuno nako sa akong pag-eskwela sa college. Maayo na lang, pangtabang-tabang nako nilang mama ug papa. Kay buntag raman ako ang klase, unya igdayng hapon mabakante man ko, maong nakahuna-huna ko na mag-part-time usa ko sa usa ka milk tea house nga duol ra sa amoa. Nahimod kong attendant sa usa ka milk tea house, Sir K, ug dili na lang nako kinihinganlan kay daghan pud kining branches sa pagkakaron. Okay ra ang dagan sa akong pag-part-time adto na milk tea house, kay wala raman po'y labad ang uban akong mga kauban. Na ako'y kauban ato nga tawagon lang nako sa pangalan nga Argel. Babae kini, dalaga, ug siya ang maingon nako na wala kaayo na kumasuod sa akong pagpanarbaho. Makahibalo raon niya mo mga kaistorya kung ngano ug unsa pud ang hinungdan. Bagong sulod si Argel ato sa milk tea house, kay mi-resign ang usa sa among mga kauban. Hulip si Argel kun ugali makauyon ang among supervisor sa iyaha. Okay ra gyud kaayo ang pakitungo nako kang Argel ug nagkaila ra gyud mi niya. Pag-una, okay ra kaayo mi. Pero kalaunan, pila ka buwan ang milabay, nakaingon ko nga dili na. Ang hinungdan kung nganong nakaingon ko nga dili mi okay, kay nay usa ka higayon nga nasakpan kini nako si Argel nga na siya'y kauban nga lalaki. Masuta nako nga ang iya daing kauban mao ang tig-deliver og mga supply sa milk tea house. Ang lalaki nga itago lang nako sa pangalan nga Kuya Abner, usa kini siya katig-deliver sa among amo. Minyo na kini ug aduna na kini anak ug pamilya. Pero kini si Argel, mipatol gihapon, bisan kibalo na siya nga si Kuya Abner na ay asawa. Kibalo ko, nasayop ang makialam, pero luoy pud ang pamilya ni Kuya Abner. Walay kaalam-alam ang asawa niini na naaday ni namagitan sa iyang bana og sa among kauban. Nagpakahilom lang gid ko ato kabahin sa ilaha, hangtod ang uban sa among mga kauban, nakamatikod na pod sa ilahang pagkasuod. Nahog og gichismisan lang kini si Argel ug si Kuya Abner sa amoang trabahoan. Nayo sa kahigayon ato nga nasakpan na gid nako sila ug mitutok lang sa ako si Kuya Abner. Unya kini si Argel, kurat nga dala ka ulaw ang iyang reaksyon dihang nakita nako sila. Miiwas sa ako og tanaw si Argel kay naabdan ako nga gahinalukay sila na Kuya Abner dito sa may likod sa storage area. Patay mali siya lang ko ato sa akong nakita ug nagpakaron ingnon lang ko na wala ko makakita sa ilang gibuhat. Naglabay raman unta ako ato og basura, pero wala lang gyud nako damha nga ingon ato ang akong maabtan. Kini nga 18 palagi ko ug wala pa ko'y kamuwang-muwang sa relasyon nga inana sama sa ilaha. Gibalo ko na bawal kay minyo lagi, pero gibaliwala ko lang kadtong ilang gipangbuhat. Ang ako alang
Konsensya lang unta sa lalaki ug kun nganong mipatol gyapon bisan kasado na. Hangtod sa miabot na ang adlaw nga nakabantay na lang ko nga init kaayo si Argel sa ako Permi kini magpaligas. Usahay, dabugan pa ko ani niya kung kami ang magpare sa trabaho. Duda nako, maong init kaayo siya kay kibalo ko sa ilang sekreto na gibuhat. Midagan ang mga adlaw na ingon ato ang turingan namong Argel. Pasensyosa jud ko nga pagkatao Sir Kay. Total, di man pud ako'y maagrabyado kung ugali masakpan tuod sila sa tinuod nga asawa. Nayo sa kahigayon ato nga nagpares mi ni Argel sa panghapon nga schedule. Mga alas 10 na ata to sa gabi dihang nakita nako nga nay misundo kang Argel ug klaro kaayo na si Kuya Abner kadto. Mao ra gihapon to ang trato ni Argel sa ako atong higayuna. Dili gyud mi okay. Basta lang wala lang gyud personalized trabaho, mao ra gyud ang ako Diyang na mauli na, gihulat lang yun nako nga maguna si Argel sa paglakaw. Kay ako po dato higayon na, naapa ko'y gi-compute sa ako ang cellphone. Diyang nakalingiw ko kang Argel nga naglakaw kini pagawas, natingala naman lang ko ato nga naglakaw kini siya, nga wala kini ulo samtang akong nakita. Medyo napakunot ko sa akong agtang, ug gihapuhap pa nako akong mga mata, kay base nahap lang ko sa akong nakita. Gilugod pa nako akong duha ka mata to. Pero wala jud ko ito nagpahalata nga naglantaw ko sa ilaha kay si Kuya Abner naapod sa unahan. Kitanaw na kog balik si Argel samtang galakaw ug pasiplat lang kini na kong gianinag. Hanap gid si Argel sa akong pananaw ug sigurado gid ko ato na naglakaw gid siya na walay ulo. Mikalit og labad akong ulo ato ug gusto unta na ko nga tawagon si Argel. Mitawag pa ko sa iyang pangalan apan igo ra kini nga miatubang sa ako ug wala gihapoy ulo, dihang milingi ang ilawas diri nga nagatubang. As in hanap jud kaayo iyang panagway ato. Nagpanglingo na ko ato sa akong nabati, ug wala ako makasabot kung ngano ingon ato akong nakita. Duda nako, murag na ibati nga mahitabo kang Argel. Ulahi na kaayo nga natawag nako ang iyang pangalan pag-usab, kay mitikang na kini sa motor ni Kuya Abner. Ug unya, gaangkas na si Argel sa likod. Gitawag pa kini nako sa makadaghan, apan nakalarga na sila ug nakapangagho na lang ko ato na unta wala lay daotan nga mahitabo sa ilaha. Mikalit lang nga naay mipakita sa akong unahuna. Naay na disgrasya na babayi ug duguan kini nga nasalpok sa usa ka dump truck tungod sa kakusog niini nga pagpadagan. Dili klaro nako ang mga panagway nga naa sa palibot sa aksidente, pero kita nako si Argel nga naa adto. Dito aksyon akong kakulba, kay nganong gipakitaan kong ingon ato, unsa kahibuti pasabot. May pauli ko nga naguna-una gihapon ko sa akong mga nakita, ug nagihapon ang kalabad sa akong ulo ato. Wala jud ko makasabot kung ngano ingon ato to. Diyang nakauli nako, gipilit na kong kalma ang akong nahuna. Unya dugay pud kaayo ko nakatulog ato, tungod sa lain kayo na ko nga tilimadon. Human ko mag-ilis, miadto ako sa kusina aron magtimpla ko og gatas para makatulog ko. Nakaugalian na gyud nako na maminaw og radyo samtang mag-inom ko og gatas sa kusina. Kay si Papa, magtapad gyud na siya og radyo kun matuog na siya sa among sala. Dito, usa ka breaking news ang gisaysay sa anchorman sa usa ka istasyon sa radyo. Mibalita kini nga naadaw kunoy aksidente ang nihitabo sa usa ka dapit sa highway. Base sa report, naadaw kunoy nakit-an nga usa ka babayi ug lalaki nga nadisgrasya samtang gamotor. Napahunong ko sa akong pag-inom sa gatas ug naminaw ko ato sa balita. Nikalit og sagi sa akong nahuna, si Argel ug si Kuya Abner. Sumala pa sa report, patay daw ang maong babaye nga angkas samtang ang lalaki critical daw kini nga gisugod sa usa ka hospital. Gikulbaan ako atong sugod ug unta ang akong mga pangagpas dili lang unta matinuod. Kay galain na gyud akong pamati ato, human ko makadungog sa mao nga balita. Human og inom sa akong gatas, nisaka na ko ato sa taas ug nisulod ako sa akong kwarto. Gikalma usa na ko akong nahuna, hangtod sa nakatuog na ko. Samtang natulog ko ato, nakadamgo daw ko na naa ko sa milk tea house ug nagsulob ko og uniform. Pero natingala ko ato, na samtang gahimo daw ko og milk tea, kalit lang, misulpot si Argel sa akong atubangan. Lasog-lasog ang lawas ni ini ug halos wala kini mahitsura iyang naong. Gasuot gihapon kini sa iyang uniform ug nagbutang kini sa iyang nameplate.
Nakuyawan ko sa kung nakita kang Argel, ug nabuhian ako ang milk tea ato nga akong gihimo. Hinungdan, nga nakamata ko sa akong pagkatulog. Nakamata kong gahangos kog maayo, kay nganong gipakitaan kog ingon ato. Nakapanguros ko atong orasa, kay tan-aw na ko, alas 3 pa kadto sa kadlawon, ubugnaw ka yung palibot sa akong kwarto. Gipakalma na ako akong kagalingon, o gaampo lang yun ko ato, na unta, dili to matinuod ang akong mga nakita. Miabot ang buntag nga wala ko makatulog og tarong ug niskwela ko ato nga gahinuktok sa among classroom. Human sa klase, kalit lang, usa ka text ang gipaabot sa among management nga gikan sa Milk Tea House Department. Sa pagbasa nako sa mensahe, usa kadto ka pahasubo na mensahe ang akong nabasahan na si Argel na among kauban mitaliwa na sa kalibutan kay kumpirmado na siya gyud di ay ang mong babae nga nadisgrasya sa motor kauban si Kuya Abner pagkagabi. Grabe ang akong kakurat ato samtang nagbasa sa mensahe sa akong cellphone. Nakaginawa ko og lam ato ug medyo wala ko mahimutang sa akong nabalitaan. Unta, kung naabisuhan pa nako si Ardel dihang nakita nako siya na wala siya ulo, basin buhi pa unta siya. Na ako'y guilt gamay kung nganong wala to nako siya maigni. Pero lain man pud kaayo na mag-una kog storyag bati, pero dili day mahitabo. Mas mulala pa niya hinuon ang kalagot niya diri sa ako. Napagtanto po nako, dili ba kaha, gaba pud to ang nahitabo sa ilaha? Si Kuya Abner, nakaluwas tuod, pero bali na iyang tiil pungpas among kaila nga katrabaho po namo sa Milk Tea House. Human mitaliwan si Argel, usahay, mupakita siya sa akong damgo, pero dili na noon susama atong nga nagkalasog-lasog ang iyang panagway. Napoy usahay, nga mamalik mata ko sa trabaho ug makita na ako siya. Ang ulahi na istorya nga ako madalit Sir Kay o mga kaistorya, kabahin kini mismo sa nahitabo sa Milk Tea House. Apan sa wala pa ang adlaw nga nahitabo, dili ko makatumbok kung konektado ba kini sa mga panghitabo ug sa akong nakita usab. Ug ang istorya, mao kini. Nayusa kagabi nga natulog ko ug unya, nakadamgo na pud ko na naadaw ko sa Milk Tea House. Gasuot ko ato sa akong uniform ug nagbuhat ko og milk tea. Natingala ko ato na naay misulod nga babaye ug tigulang na kini sa akong pananaw. Nangayo kini og mainom na tubig ug natingala ko niya nga nakasuot kini og itom. Unya, taas kaayo ang palda ug gasapaw-sapaw kini sa gisuot na sinina. Napakunot ko sa akong agtang kay gasigi kini og hangyo og tubig. Pero akong kauban ato, nawala na ko makatimaan kung si kinsa, mitabon sa ako ang atubangan. Gipilit na kong pahawa akong kauban, pero gitaboy to niya ang mong tigulang na babay, kay nagsamok-samok na daw kini sa shop. Ako ato, medyo nakuratan ko, kay kalit lang, misiga ang mata tong mong tigulang, o gitutukan kini niya akong kauban. Galantaw pa lang ko ato sa tigulang, kay ako nalang untong tagaan og tubig, pero nitalikod na kini. Gipugos yung kinig pahawa, aron mo adto na kini sa gawas. Nakadungog yun ko ato sa alahing gasulti niini ug miingon kini nga, madasmagan paunta mo dinhi atanan, sama sa nahitabo nako, kay di gyud mo manghatag og tubig, ikadaw pa man ninyo. Kuratan ko sa pagsulti og sa tingog niini, nakamata ko ato ug napabalikwas ko sa akong gihigdaan. Tingala ko kung unsa na sad gato ang akong nakita sa damgo. Giampo na lang nako akong nakita ug naa na sad ko'y pamati ug mga pangagpas nga dili na pud nako gustong mahitabo. Nahug ug wala ko'y tarungtog ato, hangtod sa may buntag na lang pud. Mayo na lang gali, may dagan ra ang pila ka adlaw ug nawala ra pud to akong napamatian. Sunod semana, midagan ra mga adlaw ato na normal ug okay ra nga ako ang duty. Apan na sa kadlaw ato, nga giusab ang ako ang schedule kay mihangyo ang usa sa akong mga kauban. Nananghid kini nga naa siya importante nga lakaw. Ako si part-timer, mi-adjust na lang pud ko kay aron dili mag-conflict ang mong schedule. Adlaw to nga wala ko'y duty kay maulag ito nag-ilis mi sa akong kauban. Dugay ko nakamata ato kay wala sad mi klase. Paabot lang ko na mahuman ang adlaw ato. Dihang nakatulog ko gahapon, didto gidamgo na sad ko nga naay mipakitang babae nga tigulang sa may Milk Tea House. Milabang kini sa dalan og galit lang. Usa ka busina sa sakyanan ang ako ang nadunggan, nga grabe kaayo kakusog ug halos mabungol ko. Didto ra ko to ang akong damgo ug wala na ko kahibalo
kay nakamata ko nga gahangos. Nakapangutan ako kung nganong gipakitaan na sad ko atong tigulang na babae. Kinsa o nganong makakita ko ato sa iya sa akong mga damgo. Naaba ka kini ipasabot. Nakapangutan na lang ko ato. Natingala naman lang ko na miabot ang akong kuya ug nangita siya sa ako. Nagsyagit kini sa akong mama, samtang gasulti sa akong pangalan. Minaog gidan ko ato sa ubos kay si kuya mura na kini og naratol pag-ayo. O grabe daw nga kakulba ato daw. Nangutan na ko kung ngano. Ug miingon si kuya nga ang Milty House na akong gitrabahoan, giararo daw kini og 10-wheeler truck ug daghan daw kunong samdan adto. Wala pa pud mahibaw kung naabay namatay sa sulod. Nipasok man ang truck ngadto sulod gyud sa shop. Nakasiga ko sa akong mata dihang gibalita kini ni kuya sa ako. Nakahila ko ato kay kung ngano nahitabo kadto. Grabe ang kabog sa akong dughan. Mistorya ko nilang mama na maayo na lang gali kay gipabalhin ang ako ang day off. Kung wala pa, siguro naapil na ko sa aksidente. Napag ako si mama sa ako ug gapasalamat siya pag-ayo sa Ginoo na wala in taon ko maapil. Si kuya pod, mihapuhap sud sa ako kay pinangga daw kay ko niya ug dili siya gusto na naibati nga mahitabo sa ako. Didto pa misingkin sa akong nahuna, ang ako ang nadamguhan. Misulti ko kang mama ug kuya, kabahin sa akong damgo ug sa katong tigulang na babae na mipakita sa Milty House. Nakurtan si kuya sa akong gisulti ug miingon siya na mao po daw ang rason sa driver nga nagdala atong 10-wheeler truck. Naado ko ni tigulang na babae ang milabang og kalit duol sa akong gitrabahuan. Wala daw kini namalaya sa driver kung asa kini mipaingon hangtod sa nawad-an og preno ang mga 10-wheeler ug nalahos na gihinuon kini sa Milty House. Miadto ko sa Milty House ug kumpirmado gyud ay na naay aksidente nga nahitabo. Didto pud nako nakita ang maong babae nga tigulang nga nagbarog lang kini sa kilid. Gatan-aw kini nga murag naingisi nga sama sa demonyo. Nakuratan ko kay ang babaeng tigulang na nasa kundamgo, siya sad kadto ang nagbarog adto mismo. Gipangusgan gyud akong kagalingon ato na dili na ko magpadala sa akong kahadlok. Kay og magpadaog ko, basin ako unya ang isunod sa mga panghitabo. Kalit lang nawala ang mga tigulang sa palibot ug midesisyon ko na mupahawa na ko sa lugar kay milabad og kalit akong ulo na pud. Miadto ko sa ospital kung asa ako mga kauban nga nasamdan sa mga aksidente. Maayo na lang gali, wala rin nakalas sa aksidente. Dito na hinabi na kung usan ako kakauban ug siya naigitugan sa ako na usa ka katingalahan. Uban sa ila wala mo tuod daw pero sa iyang pagsaysay katong sa wala pa daw ang insidente, naadaw ko ni tigulang na babae ang miadto sa Milty House. Dihang amo ang amo nga tag-iya mismo, miabog daw ato sa tigulang nga nangay og kaon sa sulod. Gipaabog daw kini sa among kauban ug lisod kayo abugon among tigulang kay gahi daw kini kaayog ulo. Sa kasuko sa among amo na lalaki, gialsa kini niya pagawas ug gitukmod palayo sa Milty House kay nakatugaw na daw kini sa mga customer. Sa kasuko daw sa tigulang tungod sa gibuhat sa mong amo, na daw kini giyaw-yaw nga wala masabti. Ug didto, namulong kini nga unta, madisgrasya o maguba daw ang maong shop, sama sa pagpahawa, ug pagguba siyang pwesto daw sa una. Human ato, migalit daw og labang among tigulang, ug mao na dato ang nahitabo nga naay 10-wheeler truck, nga mikalit lang og bangga, didto sa Milty House, nga may resulta sa daghang naangol ug sa pagkaguba pud niini. Naapoy miingon ako baguhay lang na ang katong amo sad namo day sa una, siya ang persado nga mipataboy sa mong tigulang, nadugay na nagbalay-balay, sa dapit nga wala pa gitukod ang Milty House. Gisaag daw kini sa among amo sa layo nga lugar, apan nakabalik na daw gihapon kini sa dapit, kung asa siya nagtukod og balay-balay sa una. Medyo naglibog ko sa mga nahitabo, pero pasalamat na lang gyud ko ato, na wala pod ko maunsa ug naka-recover na pod ang uban ako mga kauban dayon. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon, tinuod baka kini ang mga nakita nako sa damgo? O sadyang nagkataon lang baka ha? Si kinsa pod kahato ang tigulang? Dili baka ha na nimalos lang kini sa danyos pod nga nabuhat sa among amo? Tungod sa nahitabo, naundang gyud ang among operasyon sa trabaho o nakadesisyon ko na muundang na lang sad ko. Gapaabot na lang ko ato sa akong last pay. Kay walay hanaw kung tukudan pa ba kini og balik ang dapit human sa nahitabo. Nahibaw-an lang pud namo na pila ka buwan pud ang milabay ang amo
kay murag nalisuan sa pangisip ug wala na kini sa iyang kagalingon. Gi-undergo daw kini og rehab kay dili daw kuno masabtan sa ilang pamilya kung unsay nahitabo sa iyang pangutok. Maura kadto mga kaistorya, ang kaagi nako kuyog sa akong katrabaho kaniadto ug sa tigulang na babaye nga mipakita ug sa makasagmuyo nga nahitabo sa milk tea house nga akong natrabahoan kaniadto. Daghang salamat Sir Kay sa pagbasa ug paglaan og oras sa pagnarate sa akong story. More stories to come ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga kaistorya, good day, ug ako di ay si Sir K. Ug ako ang narrator likod sa istoryang kahadlukan, Bisaya Horror Stories. Nagustuhan ba ninyo ang atong storya karon? Comment down below. Ayaw kalimot sa pag-like, share, ug subscribe sa maong video. Maura to mga kaistorya, ug daghang salamat.